Hi everyone. Good morning, good morning, good morning. So welcome to my garden right now. Lagagaga ka anak ko tayo katang kanto te sawam Giti soldado ka. Tibigbiga. Kalan ni daspan. Dagiti amo dagiti dua. Dua pa soldado. Sino nga tatatangarod? Sino man ang tatan? Agpapalandscape ti sango balaynan. Dagiti kwa bibingkol. Alag sa ukayong man. Hindi lang sistisya. Sino nga ta? Iti bigbiga ng palpalandscape. Iti tiyempo ti COVID-19. Dagiti say hi. Say hi, Lops. Dagiti soldado Lag sa ukayo ta. Dagiti dadak ko labingkol na ikabilyo dita. Loko. Wala dugaroda na ina tungaroda ko amot. Ang pagpakulay ti buo kang mawamo ti pagbayad na ina. Diyos ko. Sino nga tati dagitoy? Dati. Sino nga tati dadat sabsab-sabong nakakastoy no di lang sistisya. Ay kas kalapsat ko dagiti sabong ko ti orchids di ba? Pintas lagi ti sabsab-sabong ni ti orchids ni. Sino nga ta? Ador orchids. Adako kayo kakastoy no di lang sistisya. Excuse me, man. I so love my flowers over here and everywhere, di ba? Kas kalapsat ko. Sino nga tatatati? Ayakan nyo nga po mga pagbibin na to Apo, my God! Ano nagtinsur-suro ka na kayo? My goodness! Nagtitad doon mga soldado, ayan da! Ay, ikata-kati rangkodan! Nasasado da, loko! Sino ka da sunflower na, no? Dilang da kami, da sunflowers na. Hi, cousin! Are you on the rooftop? Ada di helipad ko nagi soldado mga daduman sino nga ta? Nadilang dada kami. Kita niyo mo ta. Kalanjol now. Da dito sango ti balay lag sa kayo. Maaba da pay tata. Yes, ikang kanto Crystal and Agkawili Mendoza. Ikang kanto ti kwam nagay do soldado ni nandiyan nga to helipad tartarimaan na diyan helipad sino nga ta wala maminsan pa tidak maabatan tao reglugang kati kabalyo nga labong tidak maabo alaya gawayo darsin nyo tigatangan kay to ti kwa ti dagiti iima sa merienda. Napintasin niyo data pag nanta SUV. Pag naanday napinta sa lugan. Sino nga tate dati garden na lang kakastoy da burburnay ka na karaiswan hindi lang sisisya. Halaman. Ti dagdaga amin ni dagitada ni makita yu ma. Alag sa kayo baba nang kam dito uyawenda ibagayo ki din nga araba ki diti irorootan luko dito nga kinalapsat ko sayo ki di bagbaga ki di nga kuan te bagbaga ni friend ko nga Kabo Baldos nga nadakay tulakan mo nga nanginawan ti kwakukurita kakasjay ito man nagiti talong kon madamama ti patalong kon para ubek ko kadi swami nun hagsao kayo nagiti baka ina kita nagiti baka pa inja kada nuanuang ko na panandan awan damo dagiti nuanuang kon ispasyar kayo loko ti ayan ti sansani ko amit adi yung bagbaga nga may saala nga agbambantay kung kunayo ki di kanya kon hagsao kayo alata napintas to ayame awang makartap ti kinapintas na
Good morning, Uncle. Wan, Uncle, ta ipakpakita nga rod. Dito ayan tayo ko ni Wan, Uncle, matikagan. Awan ti pagalaan tayo ti danuman. Lag sa kayo Oh. So pay nga rod, Uncle, ka pa nagtutudo ko man na nakatalon tayo kuman. Wan, Uncle. Kape ba di ka mapanditan na enti datan wang magna, enti rangtay. Ado, sani ko kami dito. Awang mo sa bulong na dadya marungga yun, Uncle, diya yun. Wan. Naladami nun. Iyagawa yun ita. Iyalisto yaw. Dito na tinuang ko ni Pima nagsasado dito tinuang ko. Ay na. Awang mo danong mo na de. Nung dito ginuang ko ni. Kaya de. Diyan pa kidi amo na yan na itiimin ang ipanan da itiimin awan da meuteuneun nu ipanandan. Diyan masarakan ni dan nu nang ipanan da gitang itiimin tadati dagita ngamin dagita karja kamu man na pandain inala dagita karkarubot amu nga nagkukuta da dirabi iso anja mo masapulanen. Itatanong may taltalon to may kusapulan ni da awan da pay dito yun taltalon din ja kamu na sinon din ang kemkemegan. Uy, awandan ka, awandan. Ay, Sir Alexis. Diyan ka mong pinulpulutan da nga tanang, pinugpugpugan nun. Diyan mo masarakan ni Dan. Ay na. Diyos ko Ay, biyag titaltalon. Diyos ko. Ay, hapo ka sa nung aga. Ay, amo manang ada ka man dita na Mark Simeon nun amo manan si ka Mark Jansen Simeon napang ka man naging di Diego Sunuki. Ay, amo man nagita ayan ti sulit ti mata mo. Amo manan nagita ayan nagi na I so love. Ay, Mario Josep. Ay, po. Ay, nagragsa di komunidad mi dito. Naragsa di komunidad mi ta amuya kada kami ka ag sinaranay kami dito Di dagiti chem-chem puti COVIDs. Ay na. Kasin James, Michael Ruiz, kita mo takas nakita mo kasi no kasano kalawat sansani ko ami. Lag sa kayo. Pintas ado sani ko ami kasin no dagita lang sansan ko nga kuna ko ami pay minjelis na no ti kabalyo mi da ami na klase ada labang ada brown ada red ada black adala apo ala ay Marios apo na bannog amanon ay hanggang makaringgor kung kunamay ati Mark Jansen nun agtalnan di ka man naging kukuna si ka Mark Jansen Simeon amo dagita nga panagom mo tanapang ka naging didiguson ay tasaan mo gayta sa bali mo ton dagita ay agbulbuligaw-gaw tamata mo nang agsipsipo ka dagita dadakkel ditan nga nonotan amo ka amin dagijay di ba Neil Justin Hernando ay Diyos ko